kinabukasan sa kapanahunan. Karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puluyan sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puluyan sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta, magmadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puluyan sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Kuhauno lalinon ang nagtuman. Mga igala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo na pamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytasan sa mga langit. Ginoo ni ining taknaa sa kagabhion o Dios, sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Nga kining kahigayunan Ginoo nga hinulaman lamang. Padayon pa nga ikasabod sa kahanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Tuguti nga kini nga programa imong mapanalanginan og kining estasyon nga unta mahimo kini nga mga kasangkap, mahimo kini nga kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa nagkalinlaing dapit sa kalibutan. Tuguti o Dios nga ang mga nagapaminaw karon pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo
pagadawato na mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo ug dako yamo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpabinaw niini nga programa sa kahanginan. Buos sa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo adto sa pinaka-main portion sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Maayong gabi kaninyong tanan diha, Brother John ug Brother Libby ug sa inyong mga kauban. Taud-taud na gid mi nga nagsunod sa pagpaminaw niini nga inyo nga programa. Unta magpadayon kini sa pagsugid sa kamaturan ngadto sa nagalain-lain nga mga katawhan sa kalibutan. Bisan tuod og managlahi pa og baruganan, pero I'm sure nga mausara unya ta sa husto nga panahon. Okay, daghang kayong salamat, no? Ang Diyos ra man gud ang nasayod sa atong mga kinabuhi. Karon mao pa ni ato nga kahimtang o nahimutangan, pero ang Diyos gyud mao ay magapahilo na nato sa ikaimong ikaayo o sa ato nga ikaayo. Well, napatay basahon. O Kuya Jun, maayong gabi Nagpasalamat gyud kami kuya sa inyong presensya panahon nga dunay magkinahanglan ug dunay mamatay. Inyo gyud nga ihatag ang inyong panahon. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat ninyo. Napatay basahon. Sir John, sa gihapon kami ang inyong suki nga tigpaminawan aning inyong nga programa. Doon na lang unta may pangutana madaini. So okay lang kanina ang ato ra lang usa ning ikep unya tiksan ra ka og tubagon nga pangutana kay dunay atong natiksan nga daan nga tubagon ang iyang pangutana. Well, patay basahon. Maayong gabi kaninyo sir, pangutana gihapon so dili ta ani lang usa lang, no. Ang rason gud nganong di ta ni lahuson tungod man gud sa atong oras nga makakawat na tag-oras unya maura man gid gihapon ma-standby, no. Okay, ni patay basahon. Pastor, sa inyong programa namo nahibaw-an ang daghan nga mga butang sama pananglitan sa giingon nga ang Dios dunay mata, may kamot, may dunggan ug may kasing-kasing, unya dunay atubangan. Talagsaon ra man na nga mga puntuha nga atong makita o atong mabasa tungod kay kita manggod igo na nganing ilata nga dunay Dios nga nag-umol sa kalibutan. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat sad kaayo sa imong pagsabot. Well, niya patay basahon sir, mangut pangutana gihapon So dili lang ita ni dili lang usa nato ni kuano no kay naa naman tay napahibaw na nga pangutana. Pero ayaw ba pagunahuna nga di ni tubagon gad ni, pero human ra gud pagtubag ani amo na ning i-delete kay mapuno mo sa ni atong cellphone ug di nato ni pang-delete. Okay, kay nini ang napatay basahon. Magsige mig kinagiki og katawa sir kung moingon ka na nga ang Dios dunay tuo nga kamot, wa man din hihisguti nga may walang kamot, di pud kamot tuo ang imong Dios, ipagawas nimo nga pungkol. Ha. Salamat sir, sinip de ini inyong suki nga tigpaminawan. Kauban ako si Judor og si Magno nga akong kababata sukad pa sa amo nga pagkagamay. Okay, salamat kayo aning kuan last text nga akong basahon. Sir, mga pangutana day gihapon so adto ta sa kuan. Okay, ni apatay basahon unta og pangutana gihapon. So okay, si Brother Libby sa di pa magaiban og sa
iya magaiban pod og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maisiguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibal-awan kung diining dapita nagagikan o nasura sa kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Kutob sa naminaw karon sa radio o kutob sa naglantaw karon sa ato nga live broadcast through Facebook mga higala. So kamong tanan kinasing-kasing namo nga gina-welcome sa atong programa o kamong gina-welcome ang inyong participation karon gabi na. Namoy mga pangutana panahon na higala nga inyong isend. Nya tangin ninyo ang pagbasa karon sa pangutana ay malipay mahigala nga dunay mga contribution nga gikan kaninyo mga dugang tubag or kaha mga reactions kana tungod kay wa nato masabti kayo ang mga tubag, so mahimong inyong i-follow up mga higala. Okay no, ato ning basahon kining pipila ka mga mensahe. Happy evening to everyone. God bless to all. You all gikan kang Sister Alma Mahait. Okay, Madam, maayong gabi sa inyo diha sa dahat diop sa Isidro Leyte. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan ug hinaot nga sa kanunay nagadilaab nagasiga ang atong gugma sa pagpangalaga diha sa Ginoo. And thank you so much for being nice anytime, any day, any hour. Okay ni pa siya minsay, more power sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo. Labi na nila ni Nang Bibi og Noy Marling Aroble. Taga Tidja ni sa Tidja daha dako, no? Sila si Sister Bibi og si Brother Marling, no? Salamat kayo na po sa Brother Gaga. Pero ang active gid kayo ni siguro murag tinira sila gid nga noon na may uban di gid mag-chat pod. Daghan ko diha nga active nga naminaw sa atong nga programa. Nya salamat sa inyong participation sa bulwaton sa Ginoo niining katapusan nga mga adlaw ug ang Dios magahatag raon niya og balos ni anang tanan. Salamat sa imong pagampo, salamat sa inyong gipadala nga saging, salamat sa inyong gipadala nga mautanon, salamat sa inyong gipadala nga unsa-unsa unya nakatabang kayo na sa amo ang kapobrehon, no? Thank you sa inyo gidiha nga kindness. Okay, niasad si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsuunan nga naminaw og nagsunod ning programa. God bless. So, maayong gabi nimo diha Brother Ronilo diha sa Saudi Arabia. Niapod si Robin Dilantar Dilapina. Maayong gabi sa tanan. So good evening also Brother Robin. Niasad si Jonathan Lecciones or Brother Jojo Lecciones. Good evening mga gwapo watching here in Talisay City. May gabi inyo diha, boss. Salamat po sa inyong paminaw ng programa niya. Salamat po diha sa kanunay pag-participate ni Brother Ronil Uitang sa Saudi Arabia. Okay, di pa sumpay niya regards sa akong mga parents diha sa Tambungon. Ilana kaninong bilyo na ni ninang Corazon. Okay, niapod si Brother Elmudam Flores. Good evening ninyo duha Brother John og Brother Lib og sa tanang nagsunod sa atong programa. God bless sa tanan. Maayong gabi po nimo diha Brother Modam. Niapod Sister Alma, salamat sa tanang taga Villanueva sa inyong pag-atiman sa tanang ning attend sa association. God bless you all. Sa Villanueva di ay ang kuan nagapang-asosasyon ko diha Brother Libe, no? Unya salamat sa taga Villanueva sa inyo ang mga atensyon sa pag-asikaso sa tanang mga kaigsunan. Unya kumusta ang tanang mga kaigsunan diha sa Villanueva? Okay, niasad si Robin Dilantar de la Peña, yung ni is watching. Salamat no sa pagtan-aw ninyo sa atong programa. Ani ato ning lilioning mga nag-like o niya nag-heart sa ato nga tulumanon. Ni ako ding ipahinumdum gyapon higala palihog no atong i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para sab sila mga higala ma-bless po sila pinaagi silang paglantaw o pagpaminaw sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay niya si Sister Alma Mahait, Gritsen Novela,
Niya po si Jaya Ikarma Amoroto. Niya Si Ganay Dajiya sa Ah. kuani sa Anapog. Anapug. Niya po si Kian Jan okay, ako yung tarong. Atong nakita din si Kian Jan Espina. Niya po si Jinimel Pianyar Villasteque. Ma'am, asa magkaroon ma'am, naakas Danao. Murag na amnig Danao siguro ni nagtudlo siya. Danaw niya. Salamat sa pag-view. Ano niya sad si Sister Ginalyn Lumuntad sa Takop. Brother Ronilo Itang, niya sad si LC Pitugo, tas Brother Amay ni. O niya si Brother Elmodam Flores. Niya sad si Brother Gerardo Lobitania sa Australia. Dade, may gabi ini mo dade. Uban ka Mami Banje ug sa inyong duha ka mga anak nga mga buotan. Salamat nga nakahuman ni gini sila eskwela ning mga bataan nakapanarbaho na. Unya salamat nga duna sad gihapoy hunahuna para sa Ginoo for missionary work. So salamat niya. Kumusta diha ni Pastor Randy Suson uban siyang pamilya? Pastor, wa magita magkakita personal pero hoping nga og tagaan gas Ginoo gayon makabakasyon diri sa Pilipinas magkakita ta personal no pero through kuan kanana ang chat ana maka kuan mi sa imo o kon social media makapadangat mi sa among mga pagpangmusta nimo ug sa imong pamilya. God bless ninyong tanan. Okay, niya sad si Sister Jenimel Pianyar Villasteque. Ang iyang mensahe, mayong gabi mga kuya. Ano niya itong basahon sa itong cellphone nga kadtong mga katsila nagpasalaag sa Pinoy pinaagi sa mga larawan. Salamat sa imong message. Ano akong adiasad si Brother Joseph Kimno. Mayong gabi usab diha kaninyo sir. Brother Isaw, so wala this Brother Isaw, duhara meron rin kami sa Brother John. Og sa tanan nga naminaw og sa gabyo karon sa live. Mayong gabi sa tanan nga mga kaigsuonan nako kang Kristo Hesus. Padayon ta mga igsuon. Salamat sa pagbasa sir. God bless. Ani pa atong tanawon nga mensahe mao brad ni timan-an sa tanang tao kanang mga taong satanas dili as in dili na moila og silingan. Ani adto ta higala sa pagpadesyonan akong ihatag ang panahon kang Brother John alang sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby adto ta aning pangutana no. Unya maayong gabi sa inyo sir. Kung kami nasayop nga nagsimba kang Kristo, kamo pod sayop pod mo kay nagsimba man mo kang Kristo. Kaklaro nga si Kristo tao, common sense lang gud si Oliver ne. Kinindot na Brother Oliver nga nag-apply ka na ngitawag og kuha ka ng word nga common sense. Nindot na unya i-apply na sa imong kaugalingon kanang gitawag og common sense. Unya akong balikan ha, maayong gabi sa inyo sir. Kung kami nasayo at kung kami nasayop nga nagsimba kang Kristo, kamo pod sayop pod mo kay nagsimba man mo kang Kristo. Kaklaro nga si Kristo tao, common sense lang gud si Oliver ne. Abi ni mo Brother Oliver, doon ako'y mga hangyo lang ba? Kung mahimo, out na lang gid mo ani nga programa kay unang-una gipahibaw mo nga Bible based ni. Mabitaw nga sa ending sa atong programa, nag-ingon ta, the Bible may heart you with the truth but it will never comport you with a lie. Ayaw ninyo ni gamita kini nga programa sa inyong mga pangatarungan. Kay based on the Bible man unya ang Biblia atong giila nga pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios kamatuoran sumala sa Juan 17:17. May tungod anang inyuhang pag-ingon nga kaklaro nga si Kristo tao, wala mami mag-ingong hanap na, wa pi mag-ingong sayop na. Ang ato dire nga ginapangita manggod gihulat
kung si kinsa dinha sa inyo ang makatext diri bisag usa lang ka teksto nga nagpamatuod nga si Kristo dili Dios. Ang problema manggod ni ini Brother Oliver ingon ani ha, kung naay mabasa nga si Kristo tao, inyong hatagan sa inyong kaugalingong konklusyon, magtabok-tabok mo og mga teksto sa Biblia, pero kanus apa mangyud na ninyo ikahatag kung asa og diin dapita sa Biblia mabasa nato nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Klaro ba, Brother Oliver? No? Unya, duna gyud ko'y hangyo nga og mahimo, kana bang mo-out na lang gyud mo? Kay lagi, dili man na gyud ninyo tuyoon nga mubukal, musurok ang inyong dugo, labinag kanang inyong baruganan, inyong gituhuan, masango na gani dinis Biblia. Tanawa ning imong kauban, kinis lito amit, amot og kaila ba mo? Dayon mo nag-ingon nga ang ninja ra mo'y mo patay sa inyo. Ayaw paghisgot-hisgot ni anang imong mga nangagina kay maora nay muunay sa imo. Kining mga papingis-pingis ba? Pa kuang-kuan pa kinini ang as-if dili man na angay nga imo na nga kanana ang isulti pa kay nahibaw-an naman gyud na nga daan og unsa mong kolora. Kini nga programa wa ni nang hilabot og pundok, pero duna lang gyoy maingnon ta masang-atan tungod manggod kay ibasi man gyud ni sa Biblia. Mo bitaw nag-ingon ko para wala lang gyud bikil sa huna-huna kay kamura ba. Mura mo og kuan, mura mo og kanang gasolina lagi. Gadi makabaho-baho og kayo dayon og si Grab, dayon og si Laob. Unya dili magyud na mahitabo nga uyon-uyonan ra mo dinhi sa Biblia, masango gyud mo. Sa mga nahisulat sa Biblia. Muna, Brother Oliver, kung gusto kang maminaw, dalaygon ka kay pulong man ni sa Dios. Pero ayaw na lang pag kuan diri og mga ingusama ani nga text kay nasayod man gyud ta nga maingon ta lang ka ma-heart gyud mo. Ngani mo bitay hinungdan nga kinis lito amit kinini ang magbalhin-balhin ni og kuan magbalhin-balhin nig mga pangan, lugar og asa sa magpuyo kay ang tuyo lang gyud nga kini siya mapansin. Kunya kay bisag unsa pang mga numero ha gamiton niya tungod kay ang kolor na gani sa tao mailhan, mahibaw-an ug masabtan ra gyud gihapon na. Mao na nga Brother Oliver, amo ning tubagon ang imuhang nga gitext dire, pero ug mahimo lang gyud bisan tuod ug wa mininyo dire o nimo kahatagi og importansya o pagtagad o unsay inyong pagunahuna. Ang amo na lang ihangyo ang pulong na lang sa Dios. Tanawa Juan 1:1 sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Ang inyong gipamatian pulong ni sa Dios. Busa respetuan ninyo ang Dios. Adto mamuman tuo hinuon anang mga sultis mga ubang tao nga wa na nahisulat tas Biblia. Ang Biblia gani musulti tuo mo. Aw musulti supak mo pero ang inyong mga pangulo tuo mo. Ingon ni balikan ako niya Brother Oliver ha. Nya be patient kay aron nga imong mahangpan ang kamaturan. Pero kami gyud nagtuo nga makasabot gyud mo. Pero kanang pagkadali hapo-hapon na gani mo sa inyong mga pangulo, tuo dayon mo. Labi nag-inon sayop na nga salen, o unya ang naghimo kang Kristo nga Dios, ang Katoliko ra, ni adtong tuig mauna mauto, tuo ang gininyo. Pero tanawag Biblia na mo imusulti. Bisan pa ang amahan nga inyong giila o mo gituhoan nga Dios, di na gani mo mutuos gisultis amahan nga ang anak Dios. Mauna nga ang gisultis mga apostoles o gisulti sa amahan dili gani mo mutuo nya magmahay di emi sa among gisulti nga si Kristo Dios ug di pud mo mutuo nga wa gani tuho ang inyong gituhag ilang nga Dios. Ang inyong gituhoan ang inyong leader, ang inyong founder. Na akong balikan nig basa, maayong gabi sa inyo sir. Kung kami nasayop nga nagsimba kang Kristo, kamo pod sayop pud mo kay nagsimba man mo kang Kristo. Kaklaro nga si Kristo tao, common sense lang god si Oliver ni. Yes, common sense. So niya, ako ning
pamalandong nga i-apply sa imong kaugalingon kanang gitawag o gimension nimo common sense, no? Ingon kang kaklaro nga si Kristo tao. Wa gyud mi mag-ingon nga hanap na. Wa mi moingon nga dili na klaro. Klaro man na. Pero huna-huna ako no pag mabasang si Kristo tao, imong konklusyonan nga dili Dios, mao man ay atong gipangita ang prueba kung asang dapita nagsulti nga si Kristo dili Dios. Ha? Nahinumdum amot lang kaha, Brother Oliver, kung niadtong tuig 1987 niya uso pa man gyud to nga sa panahon ning Kore OIC unya ang mayor adtong panahona dinha sa kanini ang kanini ang Santa Cruz, Mayor Isgana pa. Mautoy nahimong moderator sa atong public debate. Og unya niya ako ning hisgutan para pag-aninag sa kamatuoran. Pero tuguti nga wala gyud mi sa among kasing-kasing nga amo mong hilabtan. Biblia lang ang atong basihan. Di ba may programa mo dito sa Manila? Niya ngingon nga magtanong, Biblia ang sasagot. Busa ang mga pangutana ang gipatubag yun sa pangutana Biblia. Kanang imong giingon kaklaro nga si Kristo tao. Yes, tinuod na. Ang dili lang klaro o dili tinuod kanang inyong gipadako o gituhuan nga si Kristo dili Dios. Balikon ko, pag ingon nga si Kristo tao, yes, tinuod na klaro. Ang dili lang klaro o dili tinuod kanang inyong giingon nga si Kristo dili Dios. Get ba nimo, Brother Oliver, o basta nang naminaw ron? Unya, kini pamatii kuno ni ang gihisgutan dinhi sumala sa Kulusas kapitulo 2 bersikulo 9 nga kining bersikuluha, Brother Oliver, gigamit ni sa usas sa inyuhang giila nga matud pa sa mga istorya ang pinakalantip og salabutan sa tanang mga ministro nga nasayn sa lokal diha anang lugara. Unya gigamit niya ni pero wa ni imensyon. Pero ako ning gisundan dinha sa Kulusas kapitulo 2 bersikulo 9 ingon ini ang gisulti, Brother Oliver. Niya giingon dinhi sa Kulusas 2:9. Ang tinuod si Kristo na himong tao. Kalom ni ang gibutang dire. Si Kristo na himong tao. Honest to goodness, walay kapin og kulang niingon ko gigamit nimo ang gisulti nga si Kristo na himong tao. Sa wala pa si Kristo na himong tao, unsa man siya. Og naminaw ka anang panahona kay ang mga niburing islands adto diha sa kining nang islaha gipangimbitar mga mga kauban daghan ka ito mga ito kauli ang uban ato kay wa nay sakyanan diha ra gid in taon to mga tugs pantalan way mga panihapon ang uban ato wa po dito perting tugnawa gid naghuwat na lang sa biyahe anang makadlawon igabot na sa lansa. Gingon dinhi nga ang tinuod si Kristo na himong tao. Nangutan nata sa wa pa si Kristo na himong tao, unsa man siya. Dayag nga iyang tubag, diha siya sa huna-huna sa Dios. Wa ko mangutana og diin siya. Ang akong pangutana, sa wala pa si Kristo na himong tao, unsa man siya. Ang iyang gigunitan nga rason o tubag, diha siya sa huna-huna sa Dios. Gisundan nako na, diha sa huna-huna sa Dios, unsa man si Kristo. Ang iyang tubag, basta kay diha siya sa huna-huna sa Dios. Nitakiki og katawa ang mayor, ang moderator. Unya kay kalo man akong padayunan pagbasa. Kay hindi na akong balikan ang tinuod nga si Kristo na himong tao. Unya padayunan tog basa kay kalo man ang sunod ning makita nimo. Apan bisan pa ni ana anaa. Tanawa, anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. Basta kini na ganing mga puntuha, Brother Oliver, ang mulabas, ang ipalabas gyud unsa man sayop nga salin. Maniwala ka. Ha? Pero sa mga punto nga naay mga sulat sa Biblia o mga referensya ng labi na sa mga libro pa sa uban,
kung makita niyong pabor sa inyo, tuhuan ninyo. Pero di na gani mapabor inyo, sayop na. Pero niya din apan ang tinuod si Kristo na himong tao, apan bisan paniini anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. Sa imong pag-ingon, Brother Oliver, nga common sense lang kay klaro nga si Kristo tao, yes, tao. Apan bisan paniana anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. So kini ang gihisgutan, Brother Oliver. Karon kanang imong gisulti, nga matud panimo, kung kamo sayop sa inyong pagsimba, kamatod panimo kung para ninyo sayop sa baning pagkakuana dire asar. Okay. Nagingon din himatod pa sa imong gitext dire, kung kami nasayop nga nagsimba kang Kristo, kamo pod sayop pod mo kay nagsimba mo kang Kristo. Wala gyud mi ni ana nakahinumdom nga dunay pulong nga ningguwa sa among baba nga nag-ingon mi nga ang nagsimba kang Kristo sayop. Ang amo ra gyud dinha mao nga nagsimba mo kang Kristo pero wa ninyo ilha, wa ninyo dawata, wa ninyo tuhui nga si Kristo Dios. Meaning nagsimba mo sa dili Dios. Ang paluap ninyo ra ba ana, Brother Oliver? Nagsimba mi kay sugo man na sa Dios. Diin man na gisugo sa Dios nga magsimba ka sa dili Dios. Wala man. Si Pedro nga gisimba ni Cornelio, gibadlong ni Cornelio aw ni Pedro, ayo nagbuhata kay ako tao. Unya ang manulunda pod nga gisimba sumala dinhi sa kuan. Wa ni magpaila ning manulunda ang huling sugo ng Dios. Sa diha nga si Juan Liberador, ihapa og misimba gibadlong siya, ako'y masig kaulipon na sama nimo. Unya kung imong tan-aw dinhi, ang pagsimba, ang gisulti din ang simbahon ang Dios man. Kung ato ra ning basahon dinhi, Brother Oliver, pamatii lang ni. Pwede ra man na nimo nga kinini ang ma-review ni ang ato nga program. Ug wa man gani ka pananglitan Biblia, Brother Oliver, tiksi ko diri, chati ko, bisag karon dayon. Bisag pag-abot sa balay, entertainon ta ka, kung nagkinahanglan kag Biblia, kay padad-an ti kag Biblia. Unya, ay lang po pagpanabi diha, nga gipadad-an kag Biblia, kay supak ra ba na sa inyong mga membro, nga magtinil mog Biblia. O bitaw, ang kadaghanan sa inyo, mga pinunit-punit, pinudjot-pudjot, mga nabati-bati lang ninyo. Nga naman, tungod kay wa, gid mo anak, tuguting nga magtinil mog Biblia. Aw ambot lang ka karon bag-o lang. Apan so pastilan. Mauna gyud na atong basahon ra gud ni dinhi 14:8-9 dinhi sa Roma akong basahon na, kung nagkinabuhi kita, nagakinabuhi kita alang sa Ginoo. Ug kung mamatay kita, alang usab sa Ginoo. Busa kung magkinabuhi kita o mamatay, iya kita sa Ginoo. Mao kini ang hinungdan nga si Kristo nagpakamatay ug nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Kay nagaingon ang kasulatan, ako ang Ginoo nga buhi, moabot ang adlaw nga ang tanang tao, tandaan nga ang tanang tao muluhod sa akong atubangan ug moila nga ako Dios. Tanaw ang tanang tao muluhod sa akong atubangan ug moila nga ako Dios. Ikaw, Brother Oliver, tao man sad ka, timan igyod nga mas gamhanan ang pulong sa Dios kay nimo. Busa dili mahitabo nga masayop ni nga matud pa muabot ang adlaw nga ang tanang tao muluhod sa akong atubangan ug moila nga ako Dios. Sa pagkakaroon niluhod ka na kang Kristo kay nagsimba ka, pero ang kulang sa imo ang pag-ila nga si Kristo Dios. Brother Oliver, nahibaw ko nga nakasabot ka. Karon kung ato gyud kuno ning palungtaron dinhi sa Biblia, ay lam mo og ka inunta ka tense, ay lam mo kahat kay Biblia ra man gyud ni. Ato ra gud kuno ning basahon dinhi sa Unang Korinto. Timan istong gibasa, moabot ang panahon nga ang tanang tao muluhod ug mosimba kanako ug moingo moila nga ako Dios. So ang pagsimba diha kang Kristo dili na sayop. Wa sad may maingon nga ang nagsimba kang Kristo sayop. Inyo ra nang kaugalingong bersyon, Pero niya
Kinahanglan ba gud di ay nga pagasimbahon si Kristo? Yes, kinahanglang simbahon. Pero kinsa man ang simbahon? Ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta ug sa dagat ug tinubdas katubigan. Pamatiin niyo sunod ang Korinto kapitulo 1 bersikulo 1 ug 2 nag-ingon. Si Pablo tinawag pinaagi sa kabubuton sa Dios aron mahimong apostol ni Kristo Jesus, ug si Sostenes nga atong igsoon nganha sa iglesia nga iya sa Dios nga anaa sa Korinto, kanila nga nabalaan pinaagi kang Kristo Jesus. Nawa kanila nga nabalaan pinaagi kang Kristo Jesus. Tandaan nyo na, nagingon, ug nga gipanagtawag ingon nga mga balaan uban kanilang tanan sa tanang dapit nagasimba sa atong Ginoong Hesukristo, ilang Ginoo maingon nga ato usab. Ang tanang dapit magasimba kang Hesukristo, dili bagod na sayop, di bagod na sala kung magsimba ka kung si Kristo pa dili Dios niya. Kinsa manggod ang angay pagailhon ang aasimbahon sa tao? Kung inyong pamatian kini ang gihisgutan sa pinadayag kapitulo 14 bersikulo 6 ug 7, malinaw dinhi Brother Oliver, og nagtuo ko nga linaw ang inyo o ang imong hunahuna og salabutan, ug kay linaw makasabot maliban gyud nga di lang gyud pod kamo sabot. Kung imong basahon dinhi sa 14:6 ug 7 sa pinadayag nagingon, og nakita ko ang laing manulunda nga nagalupad taliwala sa kalangitan, og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran og kabanayan og pinulungan og katawan. Timan niya nga ang manulunda kung sa laing pagkasulti anghel, unya inyo dayong butangag sugo. Ang anghel muna nga mga pangkuan ba kanang pangpuwa na lang sa mga sayop ng mga gituhuan ya. Unya ang manlulunda nagalupad nga nagadalag walay katapusang maing balita nga imantala ngadto sa tanang katawan. Na nag-ingon ang city, ug sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kahadluki ninyo ang Dios og kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom, og simbahan ninyo, tanawa, og simbahan ninyo siya nga mao'y nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa tubig. Diin kini dala ni nga maayong balita sa manlulunda nga simbaha ang Dios nga mao'y nagbuhat sa langit, sa yuta ug sa dagat ug sa mga katubigan. Karon kamo nagsimba kang Kristo, pero wa mo ila nga si Kristo Dios. Kami nagsimba kang Kristo, unya miila nga si Kristo Dios. Sa atong gibasa, ang pagasimbahon, tandaan ninyo na, ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa mga tinubdan sa katubigan. Karon kay pariho man ta nga nagsimba kang Kristo, dili lang ta pariha og pagtuo. Nganuman, kami mituo mami nga si Kristo Dios, kamo dili, pero pariha ta nga nagsimba kang Kristo. Karon ang nakalahi lang tungod kay kamo misimba ni Kristo pero wa mo mutuo nga si Kristo Dios. Kami ning simba kang Kristo apan nagtuo nga si Kristo Dios. Nan asa man ang pinakadako nga bintaha nining bahina kay lagi sa atong gibasa ang pagasimbahon ang Dios man nga mao'y nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa katubigan. Tanawa, kung atong basahon dinhi sa The Living Bible, pamatii Brother Oliver, sumala sa Juan 1:1 ngadto 3 unya 14, nagingon, before anything else existed. Tanawa, sa wala pa nagalungtad ang tanan nga mga butang, there was Christ. Doon diha na si Kristo. Sa wala pa nagalungtad ang tanang mga butang, there was before anything else existed, there was Christ. Ako laning kuanog sibuhano kay naam say mga bata nga naminaw god. Sa wa pa ang tanang mga butang, diha na nga daan si Kristo. Nagingon dinhi, with God, uban sa Dios. Tanawa
Nan kung si Kristo dili Dios, naa na di ay tao nga uban sa Dios, unya ra ba og unsaon mo ani pagbigok? Diha na siya sa plano sa Dios. Nagisud inyo na sa ninyo gipun-an ang Biblia. Unya nagingod din ngingod nga he has always been alive and is himself God. Unsa si Kristo? Dios. O tanawa karon atong duhay nagbasa stress. He created everything. There is nothing exists that he didn't make. Tanaw ha, matud pa dinhi gibuhat yun na ni Kristo ang tanang mga butang ug walay mga butang nga nagalungtad nga dili siya ang nagbuhat. Unya gibasa nato Brother Oliver nga ang pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta ug sa dagat ug tinubdan sa katubigan. Timan before anything else, there was Christ with God. Amo ni gisgutan sa sinugdan mo ng pulong uban sa Dios. Nagdag-ingon sa 14 kung atong basahon, matud pa dinhi sa maong bersikulo, nag-ingon dinhi sa 14 nga matud pa, and Christ became a human being and lived here on earth among us and was full of loving forgiveness and truth, and some of us have seen his glory, the glory of the only Son of the Heavenly Father. Unsay gisulti dinhi? And Christ became a human being. Tanawa sa sinugdan mo ng pulong ug ang pulong uban sa Dios. Kinsa ni ang pulong? Si Kristo. Ug ang pulong nahimong tao. Ang pangutana, sa wa pa siya nahimong tao, unsa man siya? Diha pud kunos hunahuna sa Dios. Unya karon kung ato ning palungtaron pa kining mga bahina, kinini ang Brother Oliver, klaro naman gyud siguro nga imong na sabtan kining mga bahina. Sa panahon nga si Kristo gitintal sa yawa, timan-ig gyud dili mahitabo nga ang gitinta ang mapalutaw ninyo nga ang gitintal ang amahan si Kristo gyud. Kung imong basahon sumalas Mateo 4 nga human na bautismuhi si Kristo, siya gihatod sa Espiritu ngadto sa awaaw aron tintalon sa yawa. Ato na lang larguhon kay gamay na lang ang atong oras. Sa dinha nga si Kristo gitintal sa yawa, klaro magyud kung atong basahon dinhi sa 7:4 anya kinini ang 7 paingon sa 10. Si Jesus miingon kaniya, usab na hisulat kini nga nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Kinsa man kini gisultian ani ni Kristo? Si Satanas. Kinsa may gitintal ni Kristo? Aw ni Satanas, si Kristo. Nagingon si Kristo, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Padayon na kus 8. Nagingon unya gidala na usab siya sa yawa ngadto sa usa ka taas kaayong bukid, ug kaniya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang iyang kahimayaan, ug iyang giingnan siya, kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw muhapa ug mosimba kanako. Ang yawa naagi ambisyon nga si Kristo mosimba niya. Ingon ni Kristo sa Jes, kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, pahawa ka Satanas, kay nahisulat kining nag-ingon, mao'y simbaha ang Ginoong imong Dios ug siya lamang ang alagara. Mao na Brother Oliver, nga kamo o ikaw nagsimba kang Kristo pero wa gyud, mialagad ka kang Kristo pero wa miila nga si Kristo Dios. Kami nagsimba kang Kristo, nialagad kang Kristo ug miila nga si Kristo Dios. Pero ikaw wala. Ang gisulti ni Kristo, mao'y simbaha ang Ginoo nga imong Dios. Kung dili ka gyud mutuon ni ining pagkasultia, kinsa man diay nga Dios ang gitintal ni Satanas sa diha nga gitintal niya si Jesus, kung si Kristo'y dili Dios. Ayaw lang pod pangbunal sa lamisa sa microphone, Brother Oliver, kay tingalig maputol ka pino ra bagidayog wire anini ang microphone unya mo ni ang gisgutan Brother Oliver, gisgutan sa Biblia. Karon kung ato pa nga dugangan ang mga pamahayag sa gihisgutan gyud gani dinhi sa ikaduhang Pedro 1:21,
tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagis kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Timan-i nga ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Si Pablo atong matudlo nga usa sa balaan nga tao sa Dios unsa may gisulti. Roman 9:1 ug 5. Magasulti ako og Tinuod diha kang Kristo. Timan-i Brother Oliver, pag ang tao'y dili na mutuo sa tinuod, adto na mutuo sa bakak. Tanawa, magasulti ako og Tinuod diha kang Kristo og dili ako magbakak og ang akong tanlag magasaksi mahitungod niini. Unya, kung imong basahon pa, nagingon na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga balaang tao na nagpanulti minanduan sa Espiritu Santo, matud pa ni San Pablo, magsulti kog tinuod diha kang Kristo. Ang imong gipamatian karon Brother Oliver, tinuod ni. Pero timan gyud nga ipakasayop ni nga salin. Di bali na lang, at least nga nilutaw na ang kamaturan. Brother Oliver, dalaygon ka nga ang kamaturan imo nang nahibaluan. Nga ang Diyos magapanalangin kanimo og sa imong pamilya. Si Brother Libby, maghatag og dugang pagpatinaw nini mga pahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Ako sa ning basahon kining ato nakita sa screen. Okay ni si Brother Jix Somalinog. Good evening ninyo, Brad. So good evening, Brother Jix. Sa Dumagiti ni Manero. Dumagiti ni. Anianiasan si Dilao Villa. Good evening, Brad John, Brad Levy. Anianias Analisa Arabis, mayong gabi kaniyong tanan, mga igsuon, o sa talang naminaw karon sa inyong programa, ilabi na sa akong mga ginikanan, o belated happy birthday sa akong amahan, mga nagsaulog sa iyang natawhan, adtong Pitsa 4 sa Agosto. Daghan salamat kaayo sa pagbasa igsuon. Niya pos Brother Joseph Kimno, niya po siya gitampo. Igsuon walay tao nga gamhanan kaayo nga nagbuhat sa tibok kalibutan ug mo'y naghatag sa atong kinabuhi. Sumala si Jesus 1:1, 2 ug 19. Ang dili nato tuhuan nga Dios igsuon nga mao si Hesukristo. May nang nagbuhat sa tanan, dili basta-basta. Kung tao lang siya, dili siya makahimo ni ana igsuon. Dios gyud siya. Og kung basahon ang Mateo 4:11, gitintal siya siyawa. Og sa makatulo apan gitubag. Gayod ni Kristo ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Mao na igsuon apan kun dili ta mutuo, di na nga kita diha na kita nasayop. Salamat sa pangutan igsuon ang Dios maghatag kanimog kaalam sa pagsabot og maglamdag og salamat usab sa pagbasa sa God bless. Niya po si Erwin Juanes. Mayong gabi sa inyong tanan diha. So good evening, Brother Erwin. Okay, maadto ta mahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutanan ni Brother Oliver, no? Murag makigpantay man siya sa akong paminawan siyang pangutana. Sayop kunusan mi kay nagsimba kang Kristo o niya sila pod sayop pod nagsimba kang Kristo kay tao raman si Kristo. Okay, salamat sa nindot nimo nga pangutana, Brother Oliver, no? So kining ato nga programa dinhi Bible based man ni, so ang ato pagtubag kanang sukad jud sa Biblia, dili inato-ato o niya maghimo tag atong kaugalingong konklusyon. Kung pananglit ang Seventh-day Adventist, nagampo kang Kristo o niya si Kristo tinuod ng giingon nimo nga tao lamang dili Dios, nasayop ang Adventist. Nga naman, kay ang Biblia nagsulti man sa Pinadayag 14:7, maoy simbaha ang Dios nga nagbuhat sa langit sa yuta, sa dagat og sa tinubdan sa tubig. Ang ipasimba ang Dios nga magbubuhat sa tanang mga butang mga higala. Karon kay
ang Dios mang magubuhat mo atong simbahon kung pananglit si Kristo dili Dios nasayo pang Adventist. Pero akseptado ni siya daan nga nasayo po sila kay si Kristo tao lamang. Pangutana, tinuod ba nga tao si Kristo? Tinuod bang higala? Wa gitay problema sa pagkatao ni Kristo. Kay kami nagtuo nga si Kristo na tao, mga higala. Or nagpakatawo. Pero unsa man siya. Ang Biblia atong patagaog konklusyon. Sa Roma 9:5, nag-ingon si San Pablo na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatawo na tao si Kristo nga mao ang Dios. O klaro na yung Pablo na tao si Kristo. Si Pablo nagtuo nga na tao si Kristo. Pero unsay konklusyon niya yung siya nga mao ang Dios. Dios siya higala nga nagpakatawo. Muna inaas Biblia. Dios siya. Pangutana, sa iyang pagkatao na wag tangba iyang pagka-Dios. Sa Colosas Kapitulo 2, atong basahon sa versikulo 9, ang tinuod si Kristo na himong tao. Yung Apos Pablo, San Pablo gigsuat ani. Ang tinuod si Kristo na himong tao, apan bisan paniini, ang naagihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. O sa nga salim, ang pulong sa Dios nga Biblia higala. Klaro, pagkahimo niyang tao, Dios si Kristo higala. So nagpasabot na kay Dios man siya suma sa gipronounce Biblia, wa nasayop ang inyong mga higala nga Adventist nga misimba kang Kristo tungod kay gipronounce Biblia nga si Kristo Dios. O niyang pinadiyag 14:7 nagsulti man, maoy simbaha ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat og sa tinubdan sa tubig. Pangutana, dihas Biblia si Kristo magbubuhat ba? Atong basahon, dinis nakasulat sa Hebrehanon 1:8 og bersikulo 10. Okay, akong basahon na. May na Biblia gyud ang atong basihan. Hebrehanon Kapitulo 1 o niya, bersikulo 8 og 10. Mauni atong mabasa mga higala. Okay, atong nintanaw na. Kanya paminawi og ayo, Brother Oliver. Okay, mauni atong mabasa sa bersikulo 8. Gaingon din sa Contemporary English Version. But God says about His Son, ang God gipasabuti mo sa mga amahan, ang gisulti mahitungod sa anak, kada gisgot og iyang anak sa ato pa ang father ni. Kay may anak siya. But God says about His Son, you are God. Unsay gisulti sa father higala nga siyang anak? Ikaw anak, Dios. O Dios di ang anak. Nasayop bang amahan? Wa masayop din ang amahan higala. Ang gitawag, ang pagtawag sa amahan siyang anak, gitawag niya Dios. O nagaingon ang bersikulo 10, og midugang siya sa pag-ingon ngadto sa iyang anak, ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan og ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Unsa si Kristo maamatod pa sa amahan, midugang siya sa pag-ingon ngadto siyang anak, ikaw Ginoo mao ang nagmugna, mao nagbuhat sa kalibutan og ang langit usab gibuhat sa imong mga kamot. Si Kristo magbubuhat. Ari po kas Kolosas mahigala. Mabasa sa nimo sa Kolosas Kapitulo 1. Gisulti po ni San Pablo nga si Kristo Dios gihapon magbubuhat. Atong mabasa gaingon siya dinhi, Christ Himself, si Kristo siyang kaugalingon, magbubuhat kinsa gibuhat niya ang tanang butang sa langit og dinhi sa yuta, mga butang makita og dili makita, iya kining gibuhat. O gipadayag sa Biblia si Kristo Creator. Dios pagud siya magbubuhat. So sakto kaayong giingon sa pinadiyag 14:7, simbaha ang Dios nga magbubuhat sa langit, sa yuta, sa dagat og sa tinubdan sa tubig. Wa na sayop ang inyong mahigala-higala sa pagsimba mahitungod ngadto kang Kristo. Ang ato lang
i-advise sa atong higalang nga Oliver, sakto mang simba kang Kristo, ang atong lisuon, Brother Oliver, ang pagtuog, pag-ila kang Kristo, nga si Kristo gituhaan yung tao lamang, dili Dios ato ng usbon, atong sundon kung unsay naas biga tuhuan ato. Wa naman tayo mga higala sa di pahingpit puso atong tulamanon, niya ang atong tensyon. Mga higala, magampo kita. Mahigugmaon og dalangtanan nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa